everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang giingon dong. Solid ka mga sundao, nga solid ka magpakamatay sa presidente. Meaning, maglilimpyuhay yun. Kung kinsa katong makahugaw, kung sa makahatag og hugaw sa mga mata sa presidente, huwag tagon. Klaro daw. Meaning, kinsa katong dili iya o dili ato, huwag tangon. Dong. Patyon. Tiyun. Hey, huwag ka magatingog. Ang dawaton sa presidente mao katong mga limpyo o gunahuna bahin sa iyang pagka-presidente. Dili ka to mga kritiko sa iyang pagka-presidente. Dili ka to magsigig panaway o panaot sa iyang pagka-presidente. Ngano dong? Wa dahin ko makatingog. Wa ka ba to nga mao ni karon ang sitwasyon dong? Kung dili, kinibuhaton, maalaot ang presidente. O kung maalaot ang atong presidente, mas labaw kitang maalaot. Hagbay ra nagsigi nagpanghagpat ang presidente sa mga tao nga misupak o misaway niya. Hagbay ra gigamit niya ang pulsa militar aron kapanalipdan og dili matayog ang iyang administrasyon ug ang martial law sa pag-uyog karon sa mga tao labi na ning kamatayon ni Ninoy. Di na lang ta magbagulbol ba? Katungdanan na itong mga sundao sa nasod nga panalipdan ang pangu sa Estado. Magkabuang gayon ang Pilipinas kung mawa si Marcos. Magkaguliyang ang katauhan kung mawa si Marcos. Kinsa may gusto niyang mudaan ng Pilipinas. Kanang ambisyoso kayo nga manong tiyaning. May pagmukuyog lang ko sa NPA. Mao na nakapalibog na kugmaayo. Mahilom nga diferensya naman kaha sila sa presidente. Wa naman kahit pagsalig ang presidente ni Sir Johnny. Dako naman kahit pagtuo ang presidente nga nakasa niya kanang tawhana nga nung dili na ibuhaton ang nahitabo kang Ninoy nga mahitabo usab bato ni Sir Johnny. Ayaw na po sobrahin ang imong sinultihan ko? Ikaw ba? Kung manulti ka ba, mura na yung imong gitulisok ang presidente nga magko'y utok sa kabataan ng Ninoy. Wadyo kay angay. May pagbukoyo ka ng mga buang-buang nagsigmarcha sa kalalanan. Putlo na lang imong kinaiya nga masupak-supakon. Di manggod maayo nga mulingi utag kamatuoran. Unsa man kamatuoran ang gusto mong ipasabotong? Kung gusto kayo mahibaw, kung sa kamatuoran nga kahimtang sa nasod, ug sa katawhan sa Pilipinas, mauni. Ang midaot og misupak sa presidente na asakay sa gubaon og busluton nga bangka. While kita kay pinanggatas presidente, niya ta sakay sa ligon kaayong bangka. Aber, onsa may pilion nimo? Come on. Ayaw pag hinanggaw eh. Ibutang na to nga kamong gisakitan karon sa kamatayon ni Ninoy. Pinsara ko nun ninyo kung unsay angay ninyong buhaton. Wa gilaing kakapyutan kining panahona. Kining panahona karon ba? Kundili ang mapinanggaon kyong mga kamot sa presidente. Midal ang suda ng kahita. Commendation ka na. Tungod adtong napatay nimo nga tulo ka sparo
sa among tukaran. Ug ako gihapon ang imong kipaangkon. Matud pas General. Matud pas General. Musunod dayon ko no ang akong pagtikang sa ang pagka full colonel. Kusog paskwitis nung sa. Kusog paskwitis nung sa. Mau mag order ni Sir Fabian. Hawiran ka unta na mo, Manasalvi. Gusto pag yun unta na mong Viking nga mo istar kapag dugay. Gusto sab unta kaayo kuning. Kung wa pa lang unta ko'y atimanon dito, kaayong ihangyo ninyong Vicky nga anhin na lang ko ninyo. Pero unsaon man nga to aman dito ang akong panginabuhi. Nagkasabot ko, Manasalvi. Pag amping pirmi, ha? Salamat kid kaayo ning. Itunol na ako ni Vicky ang telepono. Palihog, Manasalvi. Ning? Ning, unsa naman mo diya? Tense gihapon, Vic. Amping ha? Salamat. Kamusta ang amping mo? Nasiguryo? O di aman, magkisulti ka? Oh, mag-insultis. Saan ako? Ayun na lang. Tingnan lang, ayun na. Naibaw na siya sa ang yan yung buhaton. O sige, ato na mi. Bye. Bye. Abi na kong mag-insultis sa ako na. Naibaw naman kuno ka, unsa imong buhaton guryo. Bitaw, Debek. Ambi ng bag. Manasalbi, ambi ng bag ni Mami. Salamat kaayo Guryo. Ito ko bang huwad yung gawas, ha, Debek? Paliho guryo. Kunching, Oh, Salve. Unsa man dili ka gyud pahawit? akong giingnan si Erning. Kung wa pa ko'y giatiman dito, muhangyo gyud ko nga anhin ako ninyo. Timan ni Kunching. Bisan mo bo na gyud kaayo ang akong pag-istar dinhi, pero dili ko gyud kalimtan ang inyong kaayo nako. Salamat, Salve. Ipalihog kong ingon ni Sir Miguel nga salamat kaayo. Oo, Salve. Amping mo dinhi ha? Ambot oy. Nahadlok ba gyud ko, Kunching? Dili ka maggubat ang Pilipinas. Dili naman gud masabot ang panahon sa atong nasod. Ay ampo lang gyud tas Ginoo, Salve. Wa gyud tay laing kadangpan. Sige, adto na ko. May kunching? Sige, Vicky. Okay, Ramirez. Stay put lang yun po niya. Ako'y may bawon sa nila si... alright. Ako'y may bawon kung saan nila sila. Okay? Alright. Bye. Dong. Biyayo na nabi. Animal gini magtawa na, dong. Kuyog badaning kadaghanan sa mga komunista. Gigamit nilang kapatayo ni Dinoy, maong ni grabe kadagan ang nagmarch sa karon og delikado nga mag-riot. At ang na to ang gitawag nilang indignation rally. Ana sila sa frente. Mungkago na to ang maong rally. Pero kung bungkagon man, may Wa permit sila'y pa- permit, ha? Manguta na ka ganong mungkagon? Ha? Why permit? Wa sila mo kuwag permit. Tanawag mo sa kalosiya kini mga tawanan. May abuso na pagmaayo ba? Ha? Gitolerate lang sila kay gisabot lagi ang ilang mga sentimento pero that's too much. Misubra na sila. Ano na idaghan kayong nagtabong sa ilang mga naong, ha? Kadudahan nga mga NPA kini mga tawanan. Pulos na sabna pagduda dong. May report konfirmado may mga NPA nga mi-appeal sa maong rally. Kung sa pagandam, ato silang bungkagon. Ganina, pagpunto is balita gipatay din, oy. Parang mihuno pagtuyo kalibutan, oy. Huwag ko kasabot. Mingaw kayo. Walang bisanting ko sa kamingaw akong dunggan. Ambot, di ba ka to apil sa kasanting sa kamingaw tungod sa kagutom na ko? Tay may sakit itong gutom kay ko. Basta nga, huwag ko kasabot sa palibot. Pero karon na eh. Naman og balik og normal na to makita syudad.
Andi normal gid ani kon ambot kanusa ka na matapos ang mga istorya bahin sa kamatayong ninoy. Goryo, usa nang nasa unahan? Oh, uy, liti ana. Ikasugat atong nagrali. Uy, Goryo, karon pagid ko makakita sa personal aning rally. wana. Di na takalusutan eh. Di na matakatrasan eh. Di mano lang, o di sila ba ka, Di Goryo? na madaday na eh. Namin sakyanan. Baboy tayo ni kalikihada. Buang nga ni oy. Sakyan na rabas militar ning gisakyan na to na. Dool na sila. Oh, unsa man ang mga file trucks? Na ay mga 6-5. Puno sa mga militar. Padagana na naman sa ni. Musak puting na kuralis ka gubot ron. Rayot man si Bako ba? Mga kaigsuunan, mga igsoong Pilipino, palihog, paminaw na kamo. Kitang tanan, sama o gibati tungod sa kamatayon sa pinalangga natong senador. Nagsubo usab kami sa kamatayon sa maong senador. Ayaw kami tao kay Kiksoon, mga pasisto! Yan naman namin kami ninyong patay! Ayaw mo maghilas-hilas ka nagsubo mo sa kamatayo ni Ninoy! Inyong ipatay si Ninoy! Ibagso! Musling Tanor! Tutang Kriminal! Kuyawan mo ha? Ano sabi? Masam ka niyawan na makitigaw niya. Dali, minasalve. Yan mo na mga pasistang military ni Marcos! Pagyamin ninyo! Ano ba kabog kayo sa pwente? Wa mo'y permit aning inyong pagmarcha, mga igsoon! Wa mo'y permit gagamiton ninyo ang puwente sa inyong rally. Ang tinuod, gisabot mo namo kaysa ako nang gikaingon sama namo gisakitan usab sa nahitabo sa atong senador. Mao ihinungdan nga gipasagdan kamo nga makabahas-bahas mga kadalanan ning atong dakbayan aron isiyagit o gipahungaw ang kapungot, kayugot ug kasubo tungod sa kamatayon ni Ninoy. Apan ning higayuna gikasubo namo nga hangyon kamo namo nga hunongo na kining maong rally. Masagot mo na sa gusto sa mga masistang military, mga kauman! Kamo namo 5 minutos, mga igsoon. Human sa 5 minutos, mapugos kami sa pagbungkag sa inyong rally. Ipadayo ng marcha bago sa pueblo! Ipadayon ang marcha bayon sa pwente! Mga dahil ko ni matawanan ha? Pasaylo ha! Nga pugnan kamo namo nga dili makapadayon pagmarcha paingon sa puwente. Ug human sa 5 minutos, mapugos kami pagbungkag sa inyong rally. Mga odo! Dong! Bida, balik na lang mo! Patubos mga otoridad! Goryo, ilang ka katungod? Itugot ito nila ang ilang katungod. Mangit-ngit nga hapon, mga igsoong Pilipino! Kaysa ron? Si Denita. Murag-murag. Naglakaw ang oras! 5 minutos ang among gipamot! Nagyo pa to mga reliance tao. Bida, sakyan na naman is militar itong isakyan. Sigurado gini magrayo ito, di ba? Mumbiya taginip. Panablay mo! Panablay mo! Ayaw mo bukas sakyanan! Magkumpaya na! Tama kumpaya na na! Tabi! Tabi! Nahin yung mga kaupan! Kaya kuyapan! Iyato na mo sa ospital! Sabi mo! Inyong kaupan na kuyapan! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.